moments later. So karon guys, jogging na po ta para po maka-exercise gamay atong lawas ba. Woo! Warm up na ta gani ang ulit sa ta jogging. Ano guys, so grabe na pagkasa guys. Naghangak na ko yung natili maka-rounds. So may tabo na to anil. Last na kong round. Pahuway ko, paabot ko, sumama na ko. Basta katayot na lang guys. Mahuman na ta. Lakaw na din naman dyan. Bye bye. Evening. So, ganiha, pating jogging na to. Karon, manatag kaon, manatag ampo. Grabe guys, sakit kayo kong lawas. Giluka na ko guys, kapoy kayo kong lawas yun guys. So, kasabot, sakit kayo kong lawas. So, probably, sa'yo kita mo pahuway ron. Then, sa kabutang akong tubagon lang, karong gabiyon na. Okay, nanong na-consider ko as PUM, or nanong nag-quarantine mo ko dito sa Central. So, to be honest guys, gikan ko sa Cebu, Cebu City na as protocol nila diri sa Naga, sa City Government sa Naga nga, kinahanglan yun. Muadto ka, kung muadto ka mag-isolate ka sa mga galingon of 14 days sa mga quarantine area, kung pananglitan ninyong balay, di kapasar. Among balay guys, so kasi di mag-quarantine naman ang tako na wala magkapasar, kaya lagi usara mong CR na nakuya masakit na natin na bata, so nahitabo na ako dali karon. So mao na guys. Pero ma-consider ka po na yung PUM, kaya nga no, di ka na Cebu. Yung Cebu karon pati mang daghanan, mao na ka, na mga nabiktima naman, naigo sa COVID. So, bisan na ako sa sulod ra sa gawas-gawas dito sa Cebu, the same yapon, kinahanglan yapon ako mo follow sa protocol. So, good night, Dan. Kaya kasi napawad ang sayo. So, karon guys, matulog na tag sa'yo. Kay grabe na pumaol sa. Sikit dito pumaol. Ito ang taganihan ka nun. Good night niya. See you, ugma. Kita-kits na sa ugma. Bye-bye.